darang at ang kaayayang lirang. Ipaninyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maalaw sa kanimo. Padayon atong iampo nga magmabungahon unta ang mga maayong buhat sa atong mga katawhan, labi na sa atong mga leaders ug wagtang unta ang mga daotang mga buhat ug mga panginabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi aning pagpamalit og mga slots alang sa ato mga proyekto, hatagan untag mabungahong kinabuhi o luwas nga kahimtang karong mga panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Amahan, sa tanang kaayo himuang nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya sa akong pananawon nakita ko ang usa ka binuksang pultahan didto sa langit. Ug ang tingog nga nadungog ko nga milanog sama sa usa ka trompeta, miingon kanako, sa kangari ug ipakita ko kanimo unsay mahitabo human niini. Diha-diha gigamhan ako sa espiritu ug nakita ko didto sa langit ang usa ka trono nga may naglingkod niini. Midanag ang iyang nawong ingon sa hamiling mga bato, sama sa haspe o kornalina. Sa palibot sa trono may bangaw nga ang kolor daw esmeralda. Gilibutan ang trono og kahuag-upat kalaing trono, ug sa tagsa-tagsa ka trono may naglingkod nga pangulo nga nagbistig puti ug may mga koronang bulawan. Gikan sa trono nanggula ang mga kilat ug may mga dahunog ug lanog sa dalugdog. Didtoy 7 ka dinagkong mga sulo nga nagsiga atubangan sa trono, mao kini ang 7 ka espiritu sa Dios. Sa atubangan sa trono dihay ingon og dagat nga bildo, tinaw sama sa kristal. Sa matag kilid sa trono, may 4 ka buhing mananap nga nalukop og mga mata sa atubangan ug sa likod. Ang unang mananap sama sa leon, ang ikaduha sama sa nating baka, ang ikatulo sama sa dagway sa tao, ug ang ikaupat sama sa naglupad nga agila. Ang tagsa-tagsa may unong kapako ug sa gawas. Wala sila'y hunong sa ilang pag-awit adlaw ug gabii,
Balaan, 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 ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang kaniadto, ang karon ug ang umaabot. Sa matag higayon nga ang upat kabuhing mananap magdayig ug magpasalamat sa naglingkod sa trono nga buhi kanunay, manghapa sa atubangan niya ang kawhaag upat ka pangulo ug magsimba kaniya. Iitsa nila ang ilang mga korona atubangan sa trono ug mag-ingon, among Ginoo ug Dios, angay kang daygon ug pasidunggan ug mudawat sa gahom, kay ikaw may nagbuhat sa tanang butang ug naghatag kanilag kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios nga gamhanan. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios nga gamhanan. Dayga ang Ginoo diha sa iyang santuaryo, dayga siya diha sa alis sa iyang kusog, dayga siya tungod sa iyang gamhanang mga buhat, dayga siya tungod sa iyang harianong kahalangdon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos nga gamhanan. Dayga siya sa tingog sa trompeta, dayga siya sa lira ug alpa, dayga siya sa tamburin ug sayaw, dayga siya sa mga kuldas ug plauta. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos nga gamhanan. Dayga siya sa malanog nga mga agong, dayga siya sa mga masipa nga piyang-piyang, ang tanan nga may ginhawa, padayga sa Ginoo. Alleluia. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios nga gamhanan. Alleluia, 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 Alleluia.
Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya misugilon si Jesus og usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungura hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem ug naghuna-huna ang mga tao nga hapit na mopakita ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari ug unya mopauli siya sa ila. Sa wala pa siya mogikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon ug gihatagan niya ang tag sa kanila og kwartang bulawan ug giingnan sila, ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod, busa nagsugo sila nga sila mga tao pag apas kaniya aron sa pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli. O gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ganansya. Ang una miadto og miingon, Sir, nakaganansya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako. Og miingon ang taong halangdon, maayo, buutan ka nga sulugoon, sanglit kasaligan ka man sa gamayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad. Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako. Ang agalon miingon kaniya, piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad. Og ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, Sir, ania ang imong kwartang bulawan. Giputos ko gayud kini sa panyo, kay nahadlok ako kanimo tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo og nag-ani sa wala nimo ipugas. Og miingon siya sa iyang sulugoon, wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto kaayo, nagkuha sa dili ako og nag-ani sa wala ko ipugas, ngano nga ang akong kwarta wala mo man ideposito sa bangko. Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Og miingon siya ni adtong nagtindog didto, kuhaa kanang kwarta nga anaa kaniya og ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan. Mingon sila kaniya, apan sir, duna naman siya'y napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga anaay iya dugangan. Apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pagayod. Nan, karon mahitungod sa ako mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti niini og unya, mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga nag-una kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.
Usa sa mga punto nga atong makuha sa Ebanghelyo ug sa unang pagbasa nga ang Ginoo si Hesukristo di gyud mapugnan, mahimo gid siyang hari natong tanan. Musugot tag sa dili, mahimo gyud siyang hari. Daygon gyud siya sa mga anghel ug sa tanang katawhan. Bisan pag moingon tang di ko mudawat niya nga hari, mahimo gyud siyang hari, way makapugong. Sige, lingiyay mong tupad. Ing namudawat ka nga harian ka ni Kristo. Nguban, wa mulingi. Kana silang wa mulingi, iyawa ang naghari ana nila. Nga din la ganahan nga mohari si Kristo kay panalitan. Nanglitan lang ha. Inighari ni Kristo ang una gid niyang buhaton iyatang pangitaan og bunga or ganansya. Ang tanan nga gihatag sa Ginoo nato nga maayo, pangayuan niya ganansya. Pananglitan kanang imong talent, imong kwarta, ang imong authority, pangayuan ka og bunga. Sige, laing lingi sa imong tupad na nibunga na ng imong naong, na nibunga. Kana bang imong naong nibunga na bana kay hinatag mo na sa Ginoo ang atong naong, basig nagtuo ka nga kanang imong naong imo na hinatag na sa Ginoo ug daghan kaayong mga naong karon nga dili mabungahon gani nakapalagot. Unsa may timailhan nga ni bunga ang mga maayong butang anaa nato nga hinatag sa Ginoo. Daghan ang magdaig sa Ginoo tungod nato. Kana bang makadaig sila sa Ginoo matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, mao man kuno ni ang sigihan og litok dito sa langit sa mga anghel og sa mga santos. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Santos, santos, santos nga Ginoo Dios nagamhanan. Kana bang daghan ang magsigig ingon, dalaygon ang Ginoo, gamhanan gyud siya. Ngano man tungod anang imong naong. Nakita nako ang gahom sa Ginoo kay naay nindot sa imong naong. Ana ba? Nya kanus-a man na mahimo nga ang Ginoo daygon tungod sa atong naong. Kanus-a man kun ang atong naong Dios non dili iyawanon. Ikatulong lingi sa imong tupad. Ing natan-aw nimo sa akong naong, iyawanon o Dios non. Ing nakano. Kana bang inig kakita bas tao nato ba? Makaana di siya, ay praise the Lord. Parehagod ni Mother Teresa sa una, Mother Teresa ba og Calcutta, karon Santa Teresa og Calcutta na. Gitawag to siya the living saint. Kanisad si San Vicente Ferrer, gitawag sa nig the living saint. John Paul II, na karon Saint John Paul II, gitawag sa to siya the living saint. Daghan mga tao nga kanang inikakita natos naong murag makakita tag presensya sa Ginoo. Pila ka buok ginikanan nga inigkakita sa ilang anak sa naong sa ilang mamag papa ang ilang makita Ginoo. Na ba? Unsay ilhanan nga ang tao inikakita nato nakakita Ginoo. Unsa may ilhanan? Usas mga ilhanan, malipay silang magtan-aw sa imong naong. Malipay. Unsa may timailhan nga ang atong naong nagpakita og yawanon nga presensya. Kung inikakita sa tao nimo, mahadlok siya. Mahadlok. Be, kinsa ninyo dinhing ginikanana nga inikakita sa inyong mga anak sa inyong naong malipay dayon ta sa kamot. Maayo. Naiduha ka buok.
Niyaman sa mga maestra din kinsa mga maestraha nga sa inyong pagtudlo ang inyong estudyante malipay gyud kun moksod na mos classroom taas ang kamot. Be kani testing gini aktual ba? Kinsa ninyo ang malipay inigsod nako din hismisahanan taas ang kamot. Ay mga ulo. Mga oto-oto. Ay Lara. Kinsa ninyo malipay inigingon ako pamalit mog slat o taas nga kaya nato nawa na ni isa sus mga yawanon kay ta mao na siya ti mailhan kana bang ipaambit gikan sa kana naong ra na akong gisgutan ha kanus man ang atong naong mahimong Dios nun kun ang atong naong gamito nato sa pagpakita og pasaylo sa mga sad-an sa pagpakita sa atong naong ug pagdawat sa mga sinalikway kana bang ang imong naong moingon niya maging sino ka man mamahalin kita kana bang ang taong sad-an moingon ra gyud ka bisag buhaton panimo ang tanang sala sa kalibutan makapasaylo ra gyud ko nimo it cannot change my love for you. Sus, ini kakita ng tawhana nimo makaimong gina siya. Sus, mura jud kog maibtag tunok. Kana bang tao nga di gyud maningil og utang nimo. Magsige hinuog dugang og hatag bisan pagkapila na kanisaad nga wa nimo tumana mohatag lang yapon. Igkakita nimo anang tawhana labi na gyud wa kay kwarta anang adlaw. Igkakita nimo mura jud ka gikonsaran og Espiritu Santo mudagan dayon ka paduol niya kay mangayo na sa kagkwarta niya mamakak na sad ka mosaad na sad ka mamakak na sad ka pero tagaan lang gyapon ka bisag nakasabot na siya nga porti gid nimo kabakakon tagaan lang gyapon ka lipay kay kaana di ba pero kanang tao nga magsigig sulti nimo nga ikang buanga ka bakakon kang dako hay man tong imong gisaad igkakita nimo layo pa na iyawa gyud imong makit-an musimang ug kaglakaw musimang ka mura kag kulbaan ikakita nimo bisag sige pa nagsimba dinhi bisan pag magbasa-basa pa na dire no basta ini kakita no nasang yawa gasulob og puti ikakita nimo babdi ko musimba kay na ang yawa nagliktor ay simba ko sa daywa sa na dinhi sa ato naunsa man sad mo sige ko no ato ko nung suwayan lag evaluate ginagmay kumusta ang ato ro mga politicians naa ba mo'y makita nila nga malipay ka magtan-aw silang naong ato mga politicians bagikas presidente narikotob sa barangay officials pila ka buk ang imong makita diha nga murag malipay ka kana tinud-anay gid bang malipay ta kumpiyansa ta makahatag na tog paglaom makahatag na tog assurance security kana mo'y atong pilion karong panahos eleksyon kanang uban nga naghatag na tog kahasol naghatag na tog kadaot adi na ta na pilion mangayo tas Ginoo tambag or lamdag ana ako bitaw ini kabasa nako sa tita nako ng social media ma-identify naman ako diha kinsay akong butaran karong umaabot eleksyon na nakoy mga clue naong palangdaan gisulti palangdaan na naman sila daghang gisulti diha social media mailhan na nato maka-feel na ta no ana unya ikaduhang pangitaos Ginoo aron inighari niya makasud ta siyang gingharian ang kanagyong kamaotang mudaig niya kita ba mismo magsigig daig niya dili magsigig daig sa mga tao o sa atong kaugalingon gilingi imong tupad ing nakapila ka mudaig sa Ginoo kada adlaw kapila ambot lang kasagaran ron atong daygon ang mga celebrities ang mga sikat
ang mga dato, ang mga gamhanan nga mga tao, ang mga alahas nga gipangsabong, ang mga tato nga gipamutang sa lawas, ang mga honors nga nakabot, sige tagdaig nila, pero nalimot ta, all glory and honors and powers belong to God. Nalimot kita na, kasagaran nato. Kanusa naman sa ta makahinumdom? Kana na sang mga awp ng atong paglaom, ma-stage 4 cancer na, ma-paralyzed na, ma-kidney failure na, anha na sa tamang yung Ginoo, ikaw ra gyud, Ginoo, ikaw ra gyud. Hapit na noon ka itunod siyuta o napakamayngong Ginoo, ikaw ra gyud. Ayaw huwata, kana yung the moment of your glorious life, dayga ang Ginoo, ayaw pangangkon, ayaw yung pangangkon nga imo na. Muna iyampo nato kaming mga pari, mga obispo, kardinal, hangtod Santo Papa, dili unta mi mangangkon aning mga honors nga among nadawat. Yes, honorable magid mi kaming mga pari. Bisag magsugod patag dikon, kanang dikon mao manay unang ordination. Bisan gani seminarista, kanang inigsod sa seminaryo sa usa ka lalaki, bisag ang naong ana pupariha raning akong naong, musikat ginas mga chicks. Ana mo adto kag parokya, lupig nang uban ka nang dili seminarista niya, seminarista ni. Oy, adto ginamingon ning mga youth, Brad, kuyog ta Brad, kuyog ta Brad. Asa na mohagad adto mga sakristan? Puro mo simple sa day hagdon sa nila panagsa. Pero lupig gina sila kung makahibaw kang seminarista na. Nya ka na magkuyog na sad, ordinaryo, mga politician pananglitan. Nya ang kuyog pare, asos ang ma-center of attention, pare gina. Bisan pag unsa na ka-ordinaryog naong ng pare, uy, si Father, ay, Father, ngari, ana din na. Di ba? Sama na musulti ang mga ordinaryong tao, nga ngari, Father. Di, oy. Itupad gid na, kung kinsay pinakataas og posisyon, itupad gid ng pare. Honorable gid ng pare. Samot na yung obispo, bisan ganing monsignor lang ang ranggo, dili gyud obispo, si monsignor, ay mons, ana magina, di ba? Monster, di na monsignor, ari ana ba? Dadon gina, sikat gina, nya usahay malimot mi ana, malimot mi nga dili di ay kami maoy gi-honor, tungod kay kami seminarista, tungod kay kami pari, obispo, kardinal, o Santo Papa, nga ang gi-honor di ay mao ang Ginoo nga naa namo, nga mipatak sa among naong. Maorasad na ang ato mga barangay konsihal ngadtos presidente, tawgo nato silang honorable. Hinumdumi ninyo mga politicians, dili kamoy gi-honor kung dili ang gahom nga gihatag ninyo sa mga tao pinaagi sa eleksyon. Tahura na ninyo ang inyong honors nga gihatag sa mga tao, dili gamiton aron i-oppress ang mga tao nga inyong gikontrahan, na wa ninyo mauyon ni kay wa magsigig sunod og uyon ninyo. Ana, hilo man mo. Sige, last na lang ning lingi sa imong tupad. Ingna, sugod karon, ikaw na'y akong tawgog honorable. Okay, Ingna na imong tupad. Your honor. Your honor. Nganong imo man ang i-honor ang imong tupad? Tungod kay gibuhat nas Ginoo in His image and likeness. Gihatagan nas Ginoo kinabuhi para imong daygon ang Ginoo nga buhi pa na siya. Kamo mga asawa, kada adlaw inikakita nimo sa imong bana nga buhi pa, dayga ang Ginoo. Kung gikan na sa siyang kabit niya ni uli, kadlaw na dayga ang Ginoo nga buhi pa. Ana, kamusang mga bana, dayga ng inyong dayga ang Ginoo kung kanang inyong asawa nagyaw-yaw pa na. Bisag kaadlawon pang dako gayaw-yaw na, dayga ang Ginoo ina. Salamat Lord, buhi pang animal. Kay ini kamatay ana din ama na mo tingog. O na mo tingog.
Gasa nas Ginoo, kamong mga ginikanan, dayga ng inyong mga anak nga purtigyong makaduwaan ng computer, anang cellphone, kuto-kuto lang kamot, perting paspasa, ina salamat Ginoo na apay tudlo ang akong mga anak. Ana. Nya labi nagdi matog, salamat Ginoo. Na, taas kay energy. Ana, no? Nya sa ikabuntag imong pukaon, di isan mo bangon, ingnan Ginoo, salamat Ginoo. Kay ganahan pa kaing matog akong anak. Hinanok in taon kaayo kay bag-o pa man sa ning natog. O, anak. Mga inana ba? Di kay magsigig saway, magsigig bagulbol, magsigig yaw-yaw, dili ta mahimong profitable. Dahil ka ang Ginoo sa tanang higayon. Niya, tungod aning mga butanga, mahimo tang suod sa Ginoo ug mahimo tang mabungahon. Ako, nagdaig ko sa Ginoo tungod sa sigig pamalit og slots dinhi. Nga torong halin sa SBF DAG para sa atong kumbinto, niabot nag 44,027 slots, na apay 15,973 ka slots nga available. Atong pakpakan ang namalit aning SBF DAG. Kamong tanan nga naay 500 pesos karon, ihalad nas Ginoo, ipaambit sa Ginoo, no? Niya, mubunga na siya. Mubunga. Pero inyo ra nang ilubong sa inyong bulsa, sa inyong bank account, ingnon mos Ginoo, wa kay hinungdan nga sulugoon. Ambot sakto man ako analysis mo. Sakto ra man sa tingali. Unya, sa atong CTUMM, para sa atong ipangtukod og mga balay, nakahali na tag 48,449 slots, na apay 21,551 ka slots na available. Tag 100 pesos ra gid ni siya. Kamong na ay 100 pesos karon, kutob karong Domingo, birthday man sa inyong parish priest. Kaila mo sa inyong parish priest? Kaila mo, mga online parishioners, nganla na siya Siano. Mag-birthday na siya karong November 24. Pamalit mong slots. 1 slot lang, labi na yun mong wap-a kapalit para sa CTUMM. Kung inyo nang ipaambit, mabungahon mo. Pero kung inyo ra nang ilubong, sama atong ikatulong servant, kay mahadlok mong muhatag, ka na. Mahimo gid mong way hinungdang sulugoon. So atong pakpakan na sad ang nipalit og CTUMM. Praise the Lord. Salamat kayo. Kamong namalit, congratulations. Pwede na mong mga matay. Kay nga naman, igabot ninyo sa langit, mabungahon mo. Kamong wap kapalit, dali-dali in taon mo palit kay basin ang inyong schedule, hapit na mo abot, no? Nga mo atubang na mo sa hari. Ay mo kumpiyansa kay mo abot ra ba na nya moingon dayon ang hari, dad-ana sila dinhing way mga ginansya, labi na ginang nagkontra nako kanang gasigig yaw-yaw nga nganong sige ginagbaligiyag slat ng paria ana, kanang gasig yaw-yaw dad-ana diri og pamatya sila sa akong atubangan. Di ara ba na diri giingon, no? Pero di ko moingon na nga kita na kamo sad ba inyo sa dayong tinud-on ay lang, pero posible sad na nga kita na, no? Sige, kato mga nakapalit og slots og mupalit pa, manindog tag. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, nagkatigom kita isip mga anak sa Dios, malaumon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan, dili magpanuko sa hagit sa kabaguan, hinuon gamiton niya ang daghan ug nagkadaiyang mga gasa nga gipiyal kaniya aron magmabungahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang katawhan makiangayon, magkahiusa ug malinawong moambit sa mga kahinguhaan sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sa mas halawom nga paagi, makaila kita sa kahinungdanon
sa atong yanong pagkinabuhi ug nga makaambo kita sa paagi nga ang gugma sa Dios mudagayday gikan sa atong gagmayng mabinationg mga buhat magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga doktor, ang mga nurse, ug sila nga mga tig-atiman sa mga masakiton, mugamit sa ilang mga gasa, aron madala ang gugma ug kaluoy ni Kristo ngadto sa mga kabus, sa mga nag-inusara, sa mga masakiton, ug sa mga binilanggo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang bulahang mga nangamatay, makig-uban sa kalipayng tunay, sa atong magtutudlo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Langit nung Amahan, tabangi kami sa pagkabot sa mga butang nga makaluwas kanamo. Ihatag ang among gipangamuyo, dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa katapuslanan ug sa tibok diyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta,
nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo kanasa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, muabot ka namo
matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit ang kalanduna mo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo ug dili mo kami itugyan sa pagsulay hinulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Malaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. A love that we live through sorrow and pain. A love that will never die with strength. God
God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live, and His Spirit will help us through the years. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa. Magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalo maganag unta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Subunako ang pagpasalamat sa tanang namalit og slots niya ang ako ra gyung bugtong pangandoy karon inig birthday nako mahurot untag kahali ning ato mga slots kun mahimo pero di gani malipayon tang mudawat. So padayon tagpalit og slots kamong law po pakapalit pamalit na mo is BF dag para sa atong kumbento tag 500 pesos na kada slot nya nasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Nya ang atong CTUMM para itukod nato mga balay tag 100 pesos ra ni nya nasa ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Nya napatay duha ka slot para sa atong investment slot kadtong DSAP nga tag 500,000 pesos nya na ay 25% interest per annum. Duha na lang ka slots. Nya padayon sad mo support aning atong YouTube channel Padriciano Ubod aron maka-income sad ta. Like, view, like, share no. Nya ato nang gamito ng atong income para sa mga charitable expenses. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.